Kasagaran og dunay mamatay, maghilak gid ng mahibiling buhi. O ginaysagad. Ang nahitabo ni Kristo, pagkamatay niya, nang hilak sad sila. Unya, karon pagsaka niya sa langit, gipamatud-an ni Kristo nga di gid ay taangay maguol kon mamatay na ang atong mahal sa kinabuhi, kay musaka ra na siya ngadto sa langit. Gilingay mong tupad ning na motuo ka nga musaka ra ta sa langit. Kay dali ra ba kay tang mailad ang yawa, kusog kay mo deceive, mo ilad nato nga moingon inig kamatay tapos na ang lahat sa atin. Dili, tuay langit. Mo nang nisaka si Jesus sa langit, aron kita madasig nga mosunod niya. Siya may naguna, atong Pangulo, kita sad bahin sa iyang lawas, mosunod sa ta. Ang mag-ang-o, musod, unya ang lawas, mahibilin. No? Mo nang sunod ra gid ta. Pero, ang requirement, dili unta ta mahimulag sa lawas ni Kristo, kanang gitawag natog mystical body. Nya unsaon man aron dili ta mahimulag, una motuo ta nga dili na ta mamatay. Unay una. Sige, lingay mong tupad na motuo ka nga dili na ka mamatay. Oh, kay si Kristo namatay, nabuhi ra magbalik. Saka pagislangit. Di kita. Unsa man say mahitabo nato, parehasan ni Kristo. So katong wa mo tuo, iya na nasyawa. Ikaduha, musangyaw ta niining maayong balita nga dili na gyud di ay ta mamatay. Basta kuyog ta ni Kristo. Maunay maayong balita nga gisangyaw sa mga apostoles nga di na gyud mamatay ang tao nga nagtuo sa Ginoo. Nindot no? Nang tutok raman mo nako. Og ang ikatulo, kinahanglan nga matud pa sa ikaduhang pagbasa, i-promote gyud nato ang panaghiusa. Unsaon man baro ma-promote ang panaghiusa, di ta magkompetensyahay ang atong tagsa-tagsa ka mga gasa nga gihatag sa Ginoo, ang mga gahom nga gihatag sa Ginoo, gamito nato para sa katilingban, dili para sa kaugalingon, aron di ta maggubat, di ta magsigig away, di ta magsigig dinautay. Gamiton para sa tanan. Mga mo na, naay muwali, naay muayog masakito, naay musultig lain-laing pinulungan, lain-laing tagasa. Nya ato nang ipaambit. Sige, lingay mong tupad. Ing naunsay imong ipaambit nako karong adlaw. Ing na. Ako usaragi akong Panginoon ninyo. Unsa man? Kana ipaambit ra ginang inyong 500 pesos. Kinsa dihay na ay 500, taas ang kamot. Ang di mo isa, masunog ang balay. La, mga bakako na kinsa ninyo dihay na ay 500, taas ang kamot. Tanawa, ang uban nagkinupo ra gyud siya, bawaan pa lang ta. Ibaw man gud ang Ginoo gud. Nahibaw ang Ginoo nga naa ka dihay 500, napamagani sobra pas 500. Nya unsa may gustos Ginoo karon, isangyaw ang mayong balita. Unsaon man, naa dihay mga lamisas gawas og sa atong opisina, palit mog slot sa atong SBF dag. Kay dako pa kay taog palitonon. Ang atong kumbento, ang ato ng elevator mo itong gitrabaho, ighuman ana, mga month of June siguro, kompleto na fully operational.
nga mudawat na sa tingali tag mga bookings para og mogamit mo sa atong gamay nga social hall nga maka-accommodate og mga 100 siguro na nya dito sa atong roof deck mga 100 kapin open air. Mudawat na ta dihag mga bookings kung naay mga social gatherings with certain kuan amount. Unya ang ato anang kuan, ang atong nahali na sa SBF DAG niabot nag 20,847 ka slots. Naapay 39,153 ka slots nga available nga tag 500 pesos per slot. Nya nataan ni 16 slot challenge. Nganong 16 tungod kay niabot og 16 ka buwan 16 kabuan ang atong pagtrabaho sa atong kumbinto. Sugod February 2023 hangtod karong June 2024. So tag 500 kada buwan, tag 1 slot. So 16 slots, 8,000 pesos. Mo nang duna natay 12 ka 16 slot challenge nga nadawat. Atong pakpakan ang namalit og slots. Salamat kayo. Ang ato sang DSAP katong investment slot open pa ta. Naapay mga 7 ka slots nga available nga tag 500,000 pesos per slot. 193 na ang atong nadawat ka slots. Mao ni siya ang makalipay ang paghinatagay sa atong mga gasa, dili ang pag-inilugay, dili ang pagkadao, hangtod na lang magpinatyanay ta, maggubat ta, hasta mga batanon kaayo, nagpusil, nagpinatyanay na diha ng iskina nato in town sa yate, natong pila kaadlaw milabay. Luoy kayo, mga way hibang kaagan. Nga naman, tungod kay wa sila masangyawi sa maayong balita, kinsa man ang failures sa mga ginikanan. Hoy, parents, labi na mong mga inahan, kay inyo rabaron, Mother's Day. Kumusta ang inyong gipaambit sa inyong mga anak? Nagsangyaw ba mo sa maayong balita? O nagsangyaw ra gyud mo anang kwarta? Nya paiskwelahon ang mga anak aron makakwarta. Nya di na mga anak mag-pills, magpalaygit, mag-kondom, unsa pay buhaton diha, mag-IUD, uban mag-abortion, kay basin unyag din paigo ang akong kwarta. Kwarta. Mga mothers, gifted mo sa pagpanganak. Ayaw patya ang inyong mga anak. Uy, kay bao mo, sa Google, analantas Google, kaya di man ta kaihap, ato lang ng tuhuan, more or less, matod pas Google, every year, so good, up to 2023, mag-average ang abortions na recorded, mo average og 73 million every year. Abortion. Sa ato pa, mga ginikanan, kamong labi na mong mga mothers, nahimo mong kriminal sa inyong mga anak. 73 million ninyo sa tibuok kalibutan kada tuig nagpatay sa ilang mga anak sud sa ilang sabakan. Ang ayan pakatang moingon anag Happy Mother's Day. Ha? Siging premarital sex ang mga batanon. Nya inikamabdos, kumot dayon, abortion dayon. Kanahan pakatang moingong Happy Mother's Day. Naihapit na mamatay nang umpisal nako just recently. Hapit na mo 70 ang edad. Hilak lang gyapon kay pagka 17 years old niya namabdo siya og iyang gipa-abort kay hablok basakpan sa ginikanan. Hangtod karon gitorture pa, hapit na mamatay, maulang yapoy naguna sa iyang hunahuna ang iyang pagkakriminal sa iyang kaugalingong anak. Usasad ka lalaki, amahan, nanay asawa, hapit na sad mamatay, kay nanay
stage 4 cancer, nihilak gyapon kay usa sa iyang nakabit batanon niya, kay masakpan man pagkabuntis, siya maoy ni tabang aron ma-abort. Guilty gyapon siya isip amahan. Bisag sala to ilang gibuhat, pero kahibaw siyang kriminal siyang kaugalingong anak. Ngano man, kay ang maayong balita mga igsoon, mao ang pagdawat nga ang Dios gyud maoy manluluwas og siya maoy maghatag nato kinabuhi dili kita. Siya'y maghatag og kinabuhi. Siya'y nag-abli sa langit, siya'y misakas langit, siya say nanaog gikas langit, kitang tanan musunod ra niya. Karon giilad na ta siyawa nga mura kita maoy nagbuot sa tanan. Muingon dayon ta, di na nako makaya pader. Tulo na kabuk akong anak, gamay ra kay kog sweldo. Din ako kapaeskwela, din ako kahatag niyag maayong kaugmaon. Hilasa gud nimo maayong kaugmaon, ikay mohatag wa magay kakaybaw maugmaan pa ka. Ang kaugmaon imong ihatag sa imong anak, wa magay ka siguro karong hapon wa na ka. Di ba? Makasagang mo anang magpinusilay, imong anak galingkod-lingkod, gipusil anang silingan, makasagang ka, nya ikay mga ambisyon nga manghatag og maayong kaugmaon, butangin na Ginoo ang inyong mga anak, mga parents. Tudloi sila, dili ni mao dinhi ang kinabuhi nga atong siguroon. Ang siguroon, kadtong tua na si Kristo galingkod sa tuo sa Dios Amahan. Unsa may itong buhaton dinhi, maghigugmaay, mag-alagaray, magpinasayloay, og maghinatagay. Ana ha? Sige, lingay imong tupad. Ing napilakas lahat imong paliton ron ighumas misa. Ing napilakas lahat. Tanawa ha? Sa nagsigig palit diri nato, naay ni testimonya, dugay na kay silang wa na magtinagdanay sa iyang igsoon. Iyang tiksan og maayo di gyud mo baos. Ingon din siya, mo palit kog slot, akong usas akong petisyon nga tagaan unta mi gracias Ginoo nga magkauli mi. And just recently, wa kaabot usa ka tuig sa sige niyang palit og slot kada buwan, mi text ang iyang igsuon niya. An karon nagkauli ng ilang maing kabubuton. Nga nipalit na sad siya slot. Ambot para na sa tingitos iyang laing igsuon. Oy, maulian ta oy, basta magpaduol tas Ginoo, pasabot mutuman tas iyang kabubuton, dili ta magbuot-buot. Mo na Happy Mother's Day kay ang Ginoo nahigugma nato. Kamong mga mothers, ang inyong gasa dili parehas mga fathers ha. Ang inyong gasa kay kamo gyud maoy mo pakataos bata. Ang inyong sabakan balaan kay na o gamhanan kay na kay anha diha moturok og mulambo ang kinabuhi. Ayaw intaw na ninyo dagmali, pinaagi ang mga pills, pinaagi ang palaygit, pinaagi ang mga uban pang mga artificial contraceptives. Apil na ng inyong hunahuna, limpyuhin na. Ayaw mo pagsighunahuna nga kamo mo'y maghatag og kaugmaon. Ang kwarta mo'y maghatag og kaugmaon. Tanawa na kung say gibuhat sa kwarta karon, nangaguba na ang mga structures, mga kinabuhi dito sa Ukraine tungod aning siging pamumbas taga Russia. Nangaguba ang mga tao o ang mga panuyanan dito sa Gaza tungod aning siging away aning atong mga Israel o Hamas. Kita sa dinhin nangaguba atong relasyon tungod din ato mga politicians nga nagsigig away, apil na sadtang dinhi sa simbahan, siging linibakay. Musunod ka tas Ginoo, aron doon na tayo maayong kaugmaon. Magsige nakhatag, paambit sa gugma o gracias Ginoo, dili magsigig tigom, aron doon na tayo maayong kaugmaon. Di ba?